Irekomenda karon sa National Bureau of Investigation kun NBI 11 ang pagduso og kaso batok sa 12 ka mga personahe sa Department of Public Works and Highways kun DPWH sa Davao Region tungod sa giingong anomalya sa pipila ka mga flood control projects sa rehiyon. Wala pa ni NBI 11 spokesperson Agent Elias Alianio nga ang namugna ang maong rekomendasyon human nga gipahibalo sa ilahang buhatan sa Independent Commission for Infrastructure kun ICI ang mga proyekto nga giingong kinahanglan og lawom nga investigasyon tungod sa kadudahang paagi sa implementasyon niini. Noon wala pa gipadayag ang mga ngalan sa 12 ka mga DPWH personnel sing dalang bigit usab niini. Dugang butsyag pa sa NBI official nga human sa pila ka bulan nga investigasyon nadiskubrihan ang nagkalain-laing irregularidad sa implementasyon sa mga proyekto kinungdan nga gisumite na ang kaso sa Special Panel of Prosecutors. Samtang ang panel na karon ang magdesisyon kung ipasaka ba sa husgado ang kaso batok sa mga gitumbok nga personahe.